Hello. Good morning sa akong mga subscribers, sa akong followers, sa akong mga iring banbanon na ako sayo ko nilakaw kay namalit ko kuan, namalit ko og sa akong himuong karon nga healthy, fresh vegetables karon no? Like cucumber, ampalaya, and green apple and yeah, that's it. Yeah. Marami available sa supermarket. So sayo kay ni mata akong iring. Tanawa dayon. Diyos ko. Na, sayo ka. Ayun, nakiglambigit din ako. So, medyo pagkabot na ako dito sa akong balay. So, actually, pahimutan ang akong kuan. Kaya wala ba ko stand sa akong basig mahulog na sa dini. So, maghimo taron og kuan. Fresh juice. Akong pagkabuhat ko, nakoy napalit diri nga cucumber, green apple, ampalaya, later. Mainom ka ani, pwede siya everyday. Everyday and more healthy ni siya, good for more in blood ko ani siya, nindot ni sa mga high blood. Para good for blood circulation ni siya. Green apple also. Ayaw tong red. You must to use green apple. Mga greens. More healthy and nutrition. Samot ni siya. Healthy ni siya. Half lang kung gamiton. Sayo pa diri around 7:30, I think so. So ato siya i-mix. Buwa ko'y celery, na-hot ko celery. Mas lami ito kung may celery. So 3 kinds lang akong vegetables karon. Ampalaya, cucumber, and green apple. Buwa ko'y celery. Next time, and ginger wala ko. Dapat na siya gamay lang nga ginger. Para sa iyang kuan. Delicious. Mga iring banbanon. Healthy gini siya, iring banbanon. Kanang inom ka ni before ka nang kuan. Before ka nang wala pa ka mukaon. Before, yeah. Kay kani siya mo nakaayo sa akong kuan, sa akong namang ko'y hyperacidity. Wala akong hyperacidity.
Lami, lami pas kikiyot. Sa akong mga subscribers, akong followers, no? Lami kaini siya. So sunda lang gid ang akong mga sa akong mga kuan ipang sagol, no? So mga ingredients. Cucumber barato ra kayo carbon. Ang palaya barato kaayo, green apple mahal-mahal more tag cheese, 15 na siya sa kuan. So at least no, makatabang ni healthy ni siya, very nutritious. Kuan ni siya makatabang sa katong mag liquid diet. Imagine ako 125 kilos kuha from kuan ko. Dako kay ko. As in now, nag-84 ko. Hinay-hinay ko, gradual lang hinahinay ko. Nag-90 ko, nag-87. Ana, everyday na ako 1 kilo, 0.5. Nag-down gid siya, nag-down. Nya, walking lang ko. Later na ko kung magsag ako mga skin, kanang mag-gym ko. Kay kinahanglan nga ang skin, mukuan gid siya kay magsag, baya ka ba, sagikan ka sa dako, tukuan, mag-slim ka. So, need yun nimo magkuan ka. Karon sa, kay still quarantine pa man ta, no, kitang tanan. So, nag-stay home lang ko, diri sa balay, nga akong part-time man. Limpyo ko diri, exercise ko, mag-feeding ko sa iring kuan, akong bantayan. Limpyo ko diri. Mao na akong kuan, part-time karon. So, later, maybe we have to, nag-check pa ko kay mag-move daw mi sa new apartment. Hey, charing! Ako yung new apartment. Bongga. So, di na to tas-ono sa akong mga viewers, televiewers, uban pa diha nga mga view diha, no? Sa akong mga followers diha, sa kuan, no? Ayaw mo kalimot, click, subscribe, iring banbanon. Be healthy. God bless. Be safe, everyone. Bye!